we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Blessed Wednesday morning mga kapuso! Hilabi na sa ato mga kapuso nga natin ha sa Bagumbayan o President Quirino sa Sultan Kudarat Province. Say, maayong buntag! Mayong buntag sa Attorney Resi, kumusta sab nato ang ato mga kapuso sa Valencia City ug Manolo Fortich sa Bukidnon Province. Mga kapuso, usa sa mga delikadong trabaho ang trabaho sa electrical lineman. Busa this morning atong siron ang ilahang kinabuhi. Kauban si Rogelio Aplice sa Lanao del Norte. Ug say mga kapuso, laing Mindanaoan Pride na sa pangatong makauban this morning. Kay siya lang naman ang Zamboangueña weightlifter na nakakuha og bronze medal sa baguhay lamang nga Youth World Championship sa Jeddah, Saudi Arabia, si Jeanette Hipolito. Ug sayron sab nato ang mga obra sa Mindanaoan visual artist na si Trexia Sola. Mga kapuso, alang sa Kumbira Express ug sa mga mami diha nga nangitag idea for a simple merienda, swak kini sa inyuha. Di ba, Attorney Resi? Tama ka diha, say. Naku mga kapuso, nasayod ba mo nga aduna na kinilain-laing mga version sa pagluto sa matag lugar? Sounds interesting, di ba? Mamanang mga kapuso, ubanan kita ni Violeta Navarro sa mobile gikan sa Bacolod, Lanao del Norte kung paunsa ang pagluto ug lamiang Pan Bisaya. Buntag mga kapuso. Ako si Violeta Sumubay, taga Dimulugan, Bacolod, Lanao del Norte. Karong buntag ako kamong lutuan og pan Bisaya. Ug mao kini ang mga ingredients. Na atay harina, asin, atay tubig, na atay oil, na atay sintral, na atay yeast, na atay unas nga maoy tungtungan sa hinulma. Ang una natong buhaton, butangan og tubig, butang sa planggana. Sunod, butangan og sintral. Sunod, butangan og yeast. Sunod, butangan og asin. Dayon, imo na siyang i-mix. I-mix na nimo hangtod nga malanay ang sintral. Ibutang nato ang oil. Atong ihinay-hinay og lunod ang harina. Hangtod siya nga kanang dili na siya lasaw. Atong ibutang sa roller para mas mo fine gyud ang iyahang grano sa pan. Ni patubuon sulod sa 4 kadto sa 5 ka oras ay ha nato lutuon. Sa puso mao na kini ang atong finished product nga Pan Bisaya. Tara na mga unta. Mga kapuso, sayron ta ang storya sa kinabuhi sa usa sa mga delikadong trabaho sa nasod, ang pagka-electric lineman sa NGCP. Ning baguhay lamang god, nag-viral ang ilang mala Spider-Man nga pagtrabaho. Atong makauban si Sir Rogelio Aplice. Sir Rogelio, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay rami diri sa Sir. Mayong buntag dito sa Nandia.
Sir, unang-una, unsa ba ang storya no sa imuhang kinabuhi nga nasulod ka isip usa ka electric lineman? Eh, sa sinuganan, sir, wala pa ko mag-lineman. Walang mag-uuma lang taon ko, sir, kay wala man ko'y nahuman nga kurso. Grade 2 ram po ko. Ato pa, nag-deliver lang ko sa lineman. Ingon man ang among supervisor nga pwede ra na mag-lineman, saan kong walay grado. Muna nga ako, nag-trainee pagka-lineman. So sa pila ka tuig na kong trainee, karon ko nga mahimong lineman. Nakamaon ako sa tanan nga trabaho sa pagka-lineman. Mao ni karon na hagikan sa pag-edad nako 35 hangtod karon. Lineman ako. Nag-lineman ako. Kanang among gitrabaho, sir, dili pud nga ingon nga kung sana wala po na siya kuryente. Ihimo pa lang na wala pa kuryente na mo nga among kinag-estudyohan o saan mo paglatay, among gipraktisan, gitinihan. Mo nga dili lang kay ako, daghan mi mga lineman pud nga nag-studio ni ana. Kana sir, balik-balik lang trabaho sa linya, paghimo og tower, pagtaod atong nakita nga gitawag spacer. Spacer to sir. Mato among ginataod. Mo na ilatay na mo ang wire para kato itaod na mo. Ang maong trabaho ninyo, sir, unsa ba ang nakalakip nga tahas niini ug unsa ba ang mga benepisyo nga mahatag sa inyong trabaho ngadto sa katawhan? Sir, sir, supply lang na sa kuryente. Supply, manay agyan supply sa kuryente. Manay kuhaan o ang distribute ngadto sa mga kabalayan. Pero dili gyud na may i-distribute, moagi pa na og mga kooperatiba. Sir, sa akong tanaw, sa tanang tao dinhi sa Cebu, butang ta o Luzon, Visayas, Mindanao, kasagaran mo ang ginagamit, di ba? Pan, kuryente, di ba? Muna nga, makainggit nga pinaka-importante alang sa mga katawhan. Sa maong trabaho, Sir Rogelio, makita gyud nato no nga delikado kini o taas ang risgo. Apan sir, wala ba ka ginabati og kahadlok? O pagsugod yun sir, kanang mo trainee ka, doon na kay kulba, sa imong dughan, ana. Pero gusto man nimo nga mo trainee, kinahanglan imo ginang umanon ang imong trainee para ka makabalo. Kay imo pong nakita nga ikaw gi trainee, itauran kag safety sa imong lawas. Dili ka madisgrasya. Sa permiro gyud tanawan ka. Pero sa dihanan nga balik-balik nga kagsaka adlaw-adlaw gikan na atong 30 anyos pa 35 anyos pa ko hangtod karon dili nakabation og sanaw kay nagbalik-balik naman kagsaka sa imong trabaho kay adlaw-adlaw man imong gitrabaho. Sir Rogelio, paunsa pod ba nimo ginasiguro nga luwas ka hilabi na sa paghimo sa imuhang trabaho ug unsa pod ba ang mga pag-ampo nimo sa matag adlaw labi na katong musaka na mo sa mga linya sa kuryente? Siyempre sir, naagi tay mga pagkabuhaton nga musalig ka sa dili kay musalig ka tong kagalingon. Salig kita sa lubang kagawom nga to sa langit. Naghatag na to kusog. Naghatag na to tibuok nga panghuna-huna. Ano ba kusnada? Ana amo mga pagkampo nga among pagkabuhaton. Hantod karon gikan pa sa unas pagsugod. Sa ako lang pagtrabaho sir, wala pa ko ingon nga naay na disgrasya. Inoon kanang ibutang ka kanabitog na mga hulog ana natural naman na pero wa man gyud maigo kay wala may magpatungod samtang nga naay nagtrabaho sa taas. Kay naamay among safety officer bawal magpatungod. Mao na ang pagkabuhaton sa pagtrabaho namo sa linya sa kuryente sa tower ka man gid tower. Ning baguhay lang sir, natagad ang inyong trabaho ug mi viral sa social media tungod na sab sa mga ala Spider-Man nga porma ninyo sa linya sa kuryente. Karon sir, unsa ba inyong ginabati nga na-appreciate gayod sa katawhan ang inyong serbisyo? Bayan sa ako bisan sa ako mga kauban nga mga lineman nga daghan ng mga lineman. Sa ako lang kapasalamat ko sila nga bilib sila sa mga trabaho. Unsa ka delikado, di kaya namo. Ana, nako nga sa tanang tao mga katawhan, ilabi na ninyo sir, ako kay ko mga pasalamat. San ako ra isa karon na diri upan sa akong mga kauban, makapasalamat ko. Sir Rogelio, aduna ka ba mensahe sir sa publiko labi na sa mga mibilib sa inyong sakripisyo aron lamang adunay enerhiya nga madawatan ang komunidad sa atong mga lugar? Sa ako lang kay idara naman ko gusto may nga mag-trainee o bago mga lineman nga mga bata pa.
nga dili dali matigulang. Una nga isa tong gusto nga mga makadungog mga ginikanan sila mga anak gusto mag-lineman. Ako lang tahan nyo dili ninyo pugnan kay kana katabang na sa atuang supply linya sa kuryente inangano kay wala na yung mga lineman maabot man yung panahon nga ang tower naman yung mga ilisanan wala na mo trabaho ni ana mo na nga katong mga ginikanan mga kita na nakita inikatibig kayo pero ayaw mo kabalaka di mo mahadlok kay safety gyud na ang trabaho kay ako ni abot na ko pila ka tuig sana idara na ko karon 51 anyos na ko kaluoy sa Ginoo uban sa mga pag-ampo antod karon naa ang among pagsakripisyo serbisyo alang sa aning transmission linya sa kuryente. Daghang kayong salamat Sir Rogelio Aplice sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping sa inyong trabaho sir ug more power alang kaninyo. Salamat sa sir sa inyong Relax lang mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kapuso, pag taga Mindanao World Champion gayud kaya atong makauban this morning ang baguhay lamang nga nakakuha og bronze medal sa Youth World Championship sa Jeddah, Saudi Arabia. Atong makauban this morning si Jeanette Hipolito. Good morning Jeanette, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay naman po. By the way, of course, congratulations sa recently concluded Youth World Championship mo sa Jeddah, Saudi Arabia. Pwede ba namin matanong paano ka ba nag-umpisa dito? Paano mo na-discover yung weightlifting? First of all, sa school po kasi ako na-discover na sa sports na doon na na-discover ko na po ang sarili ko sa sports. At nainganyo na din po ako na kaya na-curious po ako, then sumali na lang ako sa sports. How does it feel also to be able to represent the Philippines in the international arena? Masaya po kasi ini-represent ko po yung Philippines. Nag-bring po ako ng honor. Isa ka rin pala sa mga naging scholars ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz. Ano naman yung mga natutunan mo naman sa kanya? Naging scholar pa ako since 2019 po. Grade 6 po ako noon. Then hanggang ngayon scholar pa din ako ni Ate Heidi. Grade 9 na po ako ngayon. Natutunan ko kaya Ate Heidi is, sabi niya sa amin, training hard po, study hard, para makuha mo yung goal mo po sa buhay. Jeanette, syempre ang tanong ng bayan, ano ba ang sikreto mo sa iyong pagkapanalo? First of all, nagpe-pray po talaga ako bago ng training, tapos training hard po talaga, time management, at one but not the least is, ano sinasabi ni coach, sinusundan ko po. Habang pinaghahandaan mo ba itong international competition, may mga bagay ka bang na-identify na somehow pwedeng maging hadlang sa pagkapanalo mo? Ano yung mga consider mo naman siguro ng mga challenges that you have to overcome to be able to compete in the world or international level? Yes, I have experience about my parents kasi ayaw po nila ako ipasali sa sports kasi sabi nila yung sports daw, yung weightlifting po kasi pang lalaki daw po. Tapos sabi nila ayaw nila po ako ipasali. Tapos gusto ko pa talaga ipatunayan na karapat-dapat po ako sumali sa sports. Doon, pinakita ko po na karapat-dapat po ako sumali sa sports. Para sa iyo, gaano ba ka-importante ang sports ngayon na nasa panahon pa rin tayo ng pandemya? Yes, importante po siya kasi ito pong nagre-represent na sa ating bansa and ito din po nagbibigay honor sa bansa po natin. Helpful po talaga siya especially sa katawan po natin, nagiging healthy po kami dahil sa mga exercise po. Any words of encouragement naman, Jeanette, sa lahat ng ating mga athletes and of course sa lahat din ng mga nanonood sa atin this morning? Message ko po sa mga athletes ng Pilipinas is training hard po talaga tayo para makuha po natin mga goal natin sa buhay at next po ng World Cup, gold na po tayo. Ngayon, syempre, tuwang-tuwa yung pamilya mo, mga kabarangay mo dyan sa Zamboanga. Meron ka bang gusto namang pasalamatan, Jeanette? I think this is the most opportune time na bigyan natin naman sila ng recognition. Please go ahead. I would like to thank to God
first because siya nagbibigay ng strength po sa akin, and second is my family. Third is si Sir Monico Pantabella, Coach Alan Diaz, Ma'am Rosel Destura, Coach Tony Agustin, and all PSC organizers. And nagpapasalamat din po ako sa school namin, sa Mampang National High School. I miss you guys. Dagan kaayong salamat, Janeth, and once again, congratulations mula dito sa amin sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, lainasab na Mindanaoan visual artist ang atong makahinabi. Sayro nato ang iyahang mga obra, kauban si Treksha Sola. Good morning, Treksha, and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hello, ma'am. Okay lang po. Ma'am, atong hisgutan kining imuhang mga works of art. Kanusa ba ka nagsugod ani? How did you discover naman your love and passion for art? Actually, ma'am, nag-start ko og summer art workshops diri sa Tagum. High school ko, gikan second year hantod nag fourth year ko, naga-summer art workshop ko. Then, pag-graduate na ko, nag-decide ko na mag-pursue ani na career. Pinaka-favorite na painting kay entitled Fill the Empty Room. Ang iyang illustration kay isa siya ka babae na lay down sa isa ka room na fill of mga material na butang. Kani siya na painting, iyang concept kay about sa murag gina-fill in nimo ang emptiness gamit ang mga material na butang. Napag-alaman namin na naimbitahan ka rin pala ng isang art gallery in Manila para i-showcase ang iyong mga artworks. Can you tell us or share to us more about this one? Ang owner atong gallery is isa pod ka owner gallery diri sa Davao, which is Art Portal Gallery. Then put up sila og gallery sa Manila, then nag-invite sila og mga Davao artists na mag-participant sa ilang opening. Then isa ko dito. I'm sure daghan pod kaayo nakarelate sa imuhang giagian. Aduna ba kay mga struggles usually as an artist? Daghan physically o mentally challenges. Mentally siya tungod kanang ako mga concept mang good is about trauma, loneliness, grief. Kanang challenging siya kay it takes a lot of courage na ma-share nimo siya inani na topics. And then physically kay challenging siya tungod need na ko i-control ang pag-procrastinate. Para sa imuha, Ma'am Treksha, how significant and important ba ang art? Importante jud kaayo siya mentally, labi na sa artist and sa viewers. Kay ang sa artist man good, tungod sa pandemic, anay uban na depressed or stress ana, through art ma-express nila and mabawasan ilahang worries. Same pod sa viewers, if maka-encounter sila og mga paintings na makarelate sila, sabi nila sila lang naka-experience so ginato, then makita nila, maka-feel sila comfort. Importante jud siya para sa ako kay kanang ma-express na ko sarili o kanang mabawasan akong worries jud ana. Then mag-communicate ko sa akong mga friends na artist po. Any tips or words of encouragement, ma'am, alang po sa mga tao nga nawalaan na gyud og passion o di ka pag-asa tungod sa atong mga ginaatubang nga pandemya karon? Okay po. Para sa ako, ma'am, daghang way na ma-express ni mo creativity, dili lang sa painting. Ang importante is imuhang i-express imuhang creativity. Sometimes bisag maghimo lang ka og toys para sa imong manghod or sa imong anak na in a way ma-express nimo ang imong creativity. Importante siya. Dagan kaayong salamat, Ma'am Treksha ug amping pirmi.
Tayong mga kapuso isip scholar ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz, dagan kaayog mga natunan si Jeanette Hipolito hilabi na sa weightlifting. Ingon man ang pag-train hard ug study hard aron pod maabot ang iyahang mga goals sa kinabuhi. Samtang resi makabilib gayod ang storya sa kinabuhi sa Spider-Man lineman nga si Rogelio Aplice, sanglit tungod sa paningkamot gikan sa pagka-helper karon usa na siya sa mga ginasaligang lineman nga gahatag og kuryente ngadto sa atong komunidad. Ug mga kapuso, usa sa mga nahimong outlet ni Trexia Sola ang art, isip usa ka pamaagi ni express ang iyahang sarili ug pag-communicate pod sa ubang mga artists sa Mania. Mga kapuso, tara inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Michelle Ruiz. If people are doubting how far you can go, go so far that you can't hear them anymore. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.